Diha. Ma, imo lagi nang gihipos imo sinina. Asam day ka, ma. Dili na ko magagwanta uban sa imong amahan, anak. Mao mong biyan ako dinhi. Ha? Imo ming biyaan, ma? Oo. O ikaw na'y bahala sa imong mga igsoon, ha? Arby boy. Ma, maluhin taong ka, ma. Ayutan mig biyahe, ma. Wan ay makapugong na ko, Arby boy. Bahala na mo dinhi. Ma, imig biyahe, ma. Ma! Nibiya gini dato gijong inahan. Mag-unsam tayo ni pa. Nagibiyaan naman tang mama. Ayaw mo kabala ka. Makaya ra na ako ni. Mabuhi ta mo bisan ugwa na si mama ninyo. Sige lang pa. Kung mudako na niya ko, mangita ko og trabaho aron makatabang ko nimo. Pa, naunsa day ka pa? Lain mo na paminad ako sa kong lawas na ka. Tuwa naman adlaw. Di ko mahimong mo trabaho. Kuan mo gud pa ka nang wa na tay bugas ba? Giguton man ako mga manghod. Anala, lakaw lang una sa atong suki ka tindahan na ka. Pangutang dito. Oy! Dili mahimo. Dako na kay mag-utang nako. Ingnan si Papa nimo, pabayri ang inyong utang. Una mo mangutag usab. Bisag usa lang ko ka kilo nang para amo lang paniud to. Bahala ng mga pasmo. Mga pasmo mo dito. Di ko magpautang ninyo. Asam ko ini paingon. Nung imong pautang na mo. Wala ba ikaw na ako mga manghuda? Anong banha sunahan? Magpaduol ko. Uy, baksing na rin eh. Uparisan ako, gidako lang nagbaksing. Hoy! Ano boy? Suan! Kailangan kang mapil baksing! Dahil may premium ka daw! Suan! Sige, Noy. Maapil ko. Nakidaw ko. Magkakultar ko ini. Magapalit ko pagkaon sa akong mga manghod. Recorded by X Thunder Gaming. Kinuog ko yung taon na ka. Anong imo maning gibuhat? Sige, Buhat? sige lang, good pa. Nakakwarta masab ko. Di na ko gusto imo pa ning buhaton ha. Gusto masab ko nga, inikadako na ko pa. Mahimo kong baksir. Ayaw nak. Kumudako ka na gani, pagita og laing trabaho. Ayaw anang baksing-baksing. Kaya sakit-sakit ang nasa imong lawas. Pa, karon nga dako naman ko. Mananghid ta ko nimo nga manarbaho ko. Asa basab ka manarbaho nak? Ay, dinir ko sa ato sa jinsan pa. May nitabang na ko. Iya kong ipasod og kolektor. Oh, ikaw nang mahibaw nak. Ayaw ba agin taon kalimot na mo ha? Ay, kabala ka pa. Ay, muli ko nini sa ato kada sweldo na ko. May gani kay buutan na sa pangnahimo na kong mga amo. Kada sweldo, ako katagas papa. Hi! Ikaw rin bago namang kauban din eh? Oo, Ako si Inday. Ikaw? tawagan ko RB boy. Nasaan ko? Anong si Inday naman ang pirmi ang niya sa kumuna-una? Gugma na ka ning akong gibati niya. RP boy. Muna'y tinuod ay pirmi kang nagkasol sa kumuna-una. Ug sure ko nga gugma ni akong gibati nimo. I love you, day. Oh. May paglaong ba ko, day? Baka kung dasit kaayo ko kung moingon kung wa ko makagusto ni mo, RP boy. O sipot mo ipasabot, day. Naigugmasat ko ni mo, RP boy. O
gisugot na ka. Yes. Salamat kay Inday. Daghang yung kayong salamat. Day. Gusto ka nga itong kibuhat, Arby boy. Ganun dili man ha. Nahadlok man ko, oy. Mahal ko ni mo, dili ba? Pusay kadlok. Arby boy. Huwag ko makapagong sa kibati. Nakuha ko yun ang pagkabay ni Inday. Pero huwag ka magbahay. Kay ako ang nakauna siyang pagkababay. Ha? Mabdos ka? Oh, Arby boy. Oh, kinahanglan nga imo kong pakaslan. Kung anday ba, kining aabi ni mo, di pa ko andam nga musod o kinabuhing minyo. Napa ko'y mga igsuon nga kong tabangan. Unya, unsaon man ni ron? Ang masabog imo kong pasagdan ini nga kong kahintang. Day, magsutil niya ta pag-usab ha. Muli isa ko sa amo. Makiksulti ko sa kong amahan. Uy, di mahimo nga magminyo ka karong panahon na Arby boy. Pero nga naman pa, may trabaho naman ko. Di mahimo na ka. Kay kaslunon ang imong igsuon ron tuiga. Magyayong mo og tuig. Di na mayo. Kung gusto ka, pag live-in lang una mo. Kay mabdos naman ka ng babae. Oh, sige. Musugot ko nga mag-live-in lang ta, Arby boy. Ang importante, nga may ilong amahan ng akong anak. Pero maulagi day. Di pa ko magkasiguro kung kanus at magpakasal. Okay ra, uy. Ang importante nga magkauban ta, Arby boy. Inday. Igun ini da ini minyo-minyo. Kakapoy pa ini, uy. Day, lagu kasuko good. Okay, sa mga dili masako ni mo. Nga dili man mapaigo sa itong panginahanglan din ni Sabay ang kwarta nga imong gihatag nako. Saan mo na nga, moram gani akong kita. Adi man ning kamot ka? Huwag ka na pagsigin mo practice og boxing madomingo hunungan na na. Muni katag di malas na to. Dili day. Sa una, gamay pa ko. Nangandoy ko nga mamahimong boxer. Og dili ko mohunong hangtod nga dili ko katagag katuman ang akong pangandoy day. Aw kon mauna. Pag inusara dinhi kay mubiyak ko nimo og dad-on ko ang atong anak. Day. Sa gamay lang hinungdan, gibiyaan ko ni Inday ug ang among anak. Hangtod karon, wa ko na sila makita pa. Sa pagkakaroon, ni anak ko sa Cebu. Usa na ko ka boxer. Kanimo Inday, kung nakabati ka man karon, hinaot unta nga magkatagbo pagbalik ang atong daan. Dinhin lang kutob, daghang salamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita magahigalang kaagi ni Arby Boy nga taga Jensen City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan. Para sa iyo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Kaagi kibata no doa sa radyo ni Rica Persuel o garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa gawit. I-address lang na inyong tulumanon, handumanan sa gawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpabina.